Hindi tinangkat diskon. Ano na ba kay nungay dong na ni tinimen. Ano na ba tini nungay dong na ni? Nungay dong na ni. Tamo ka dong na ni sakade. Ang tamo ka dong na ni o kuplay. O kuplay o bay de ang tamo ka dong na sakade. Dara ka bay ka dong sakade. O kuplay ang tamo ka dong na ni bay de. Ang tamo ka dong na ni. Apa pinibong kamu? Ang tamo ka dong kamu. Kaya dong kain kamu. Ini saya mana? Oh mayo, ang putih ke dong na ni ang saya na. Noro kerja. Bahasa na kurang-kurang
Ang masunan niya, Aronglia, ang nanyaring ganin kita na abon na ni. Obol, ang tamong ginarong Malia bono. Ang bono tamong ginarong Malia na abon na ni bol. Obol kawa sa itong mani. Apa? Ang tamo kay tong nanang ano kita mang kayo lang ya.